mag-picture tayo. Malapit na yung Christmas. Gipagawas na ang official trailer sa salida nga bidahan nila Kapuso Primetime Queen ug King Marian Rivera ug Dingdong Dantes niadtong Lunes. Kini ang salidang rewind din magkauban pagbalik sa trabaho sila Marian Rivera ug Dingdong Dantes alang sa kasalida nga entry sa Metro Manila Film Festival karong tuiga. Ang real-life couple modela sa istorya sa mag-asawang nagsagubang sa problema kung kinsa nga adunay katungod nga musagop ug moangkon sa ilang anak. Sa Black Rider, nagkatagbo na ang mga karakter nila Elias ug Bane nga gidala nila Ruru Madrid ug Yasi Pressman. Gidala ni Elias si Bane sa sementeryo aron masayran niini kumpara sa asa ang gikawat niyang kwarta. Nangayog pasaylo si Bane kang Elias human nasayran nga pangpalit og cake ang maong kwarta sa anak ni Elias nga mitaliwan na. Sa pikas bahin, miatake si Elias sa pugad sa mga kaaway niini aron maangkon na hustisya sa iyang mag-inahan. Ug karong gabi, makita ng karakter ni Kapuso Katrina Halili busa sayran tangyang papel sa serye karong gabi pagkahuman sa 24 oras. Andam na makigsadya ang mga ka sa Black Rider karong Sabado, November 18 subay sa kapistahan sa Lapu-Lapu City. Makauban ta ang mga lead star nga sila Ruru Madrid nga karakter ni Elias, Yasi Pressman nga si Bane ug ang sugbuan aktor nga si Mateo Godicelli. Atangan ta sila sa GMA Regional TV Kapuso Fiesta Night sa Hoops Dome, Lapu-Lapu City.